What's up mga idol, welcome back to my YouTube channel. And so for today's vlog mga idol, no, so share ta about sa pagtanom o kamuti, no. So madala dito karon sa area kung asa ta magtanom og kamuti. So kung bago lang ka sa akong channel mga idol, ay kalimot i-subscribe ug i-click ang notification bell button ug i-like ang video mga idol, no. So karon mga idol, padto na ta karon sa tamnanan ug area kung asa ta magtanom, no, og kamuti. Ano man? Dari dire. Sunod na daw. Ako tagtag bi. Video isa. Then tong na-sprayhan. Nagkuan ka dito, di ba nag-ato makatong dito daw, matong duha ka lalaki. Dito ba siya agyan mo? Talungan? Aba Sa dito dapit. babaw ba? Langka lang. Kids pinya. Ay, okay ta. Sagbot mo kayo dito. Tagas ng sagbot. Mga udlot niya. Ano ni mga idol ang ato ang gipang tanom, oh. So mo din ang una nga tanom kamuti. Indot na kay tindog bino. So mo ni mga idol, oh, ang una namong tanom nga kamuti. Na action na siya pamulak. Ano siya diri ah. Hindi ko siya maklaro mga idol. So mo itong bagong tanom. Ito nga side na sa mag kulang pa may og similya mga idol, no. Kulang pa og itanong may nga kamuti na kulang. So mangita pa may og mga itanong may nga pangdugang na mato, no. So mangita sa babaw kung naa dito. So pabalik na punta karon sa payag mga idol. Pabalik sa payag. So subscribe mga idol. So diri na tatapuson ang vlog mga idol, no. So abang-abang na lang sa part 2 aning vlog nga sa pagtanom mo kamuti mga idol, no, sa pagdagdag na mo og similya dito sa among gitanom kagay na mga idol, no. So diri lang natatapuson ang vlog, no. Shoutout sa mga naglantaw, shoutout sa mga nagsupport sa ako ang channel mga idol, no. Salamat sa inyong tanan. So please like and subscribe my YouTube channel mga idol, no. So salamat kayo sa inyong paglantaw, no. O kita ta sa part 2 aning vlog mga idol, no. So,